Tugutan na nga makapamasahero ang mga tradisyonal nga jeep sa lalawigan sa Sugbo apan sa mga feather roads lang ug dili pa mahimo nga moabot sa National Highway. Sugod Hulyo 20, tugutan na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB ang mga public utility jeepney nga mobalik og pamasahero human sa pipila ka buwan tungod sa COVID-19 pandemic. Mao kini ang nakasabutan sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia kauban ang mga nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, mga mayor, kongresista ug mga PUJ operators, drivers niadtong miaging Bernes, Hulyo 17 didto sa Papa Kids Adventure Park sa lungsod sa Liloan. Subling gihangyo ni Garcia si LTFRB Regional Director Eduardo Monte Alto Jr. nga tugutan na ang mga operators ug drivers nga makapadagan og balik sa ilang di pasahero ang jeep tungod kay sukad nga gipaubos sa community quarantine ang probinsya sa Sugbo, grabing naapektuhan ang ilang panginabuhi. Matud ni Garcia nga angay lang gyud tabangan ang mga PUJ operators ilabi na ang drivers aron nga makahinay-hinay nga mobalik ang ilang tagsa-tagsa kapanginabuhi. Matabangan yun mo. Kunya ayaw mo buhat dugay-dugay kay kada adlaw nga mulapay, wa ni sila income. Make it as urgent as possible, dili nga magsige pa ta karon studio, dili na ni studio, maglihok na ta. Gani matod ni kongresista sa 5th Distrito Duke Frasco nga dako og tabang ang public transport operators sa ekonomiya sa Sugbo. I want to challenge our LTFRB and our government banks to help these people, considering that for pila na ka years, decades, sila nakatabang sa tuwang ekonomiya, sila nakatabang sa tuwang society. And now, even during the time of COVID, murag gitagaan pa nato sila lisod-lisod, no? Murag kung kuan pa, nasakit na gani mo, nasamaran pa, tangan pag-asin, aron nga masakit pagid samot. That should not be the case. We in government should help. Kahinumduman nga mihangyo sab si Liloan Mayor ug League of Municipalities of the Philippines LMP Cebu President Cristina Frasco nga hatagan og special permit ang PUJ operators nga makabalik og padagan apan wala kini giaprubahan sa ahensya sa LTFRB. Hinuon karon nga gitugutan na sa LTFRB sigon ni Mayor Frasco nga hayag-hayag na nga mabalik ang panginabuhi sa mga drivers. To be very clear, these groups want modernization as well as us. But what we want lang gidunta sa pagkakaroon, isip lokal na panggobyerno, atong matabangan ang mga tao na nanginahanglan. Please, makabalik na sa ilang panginabuhian ang atong mga PUJ drivers. Dako kay nagikatabang diha sa atong ekonomiya ug sa pagpabuhi sa matag pamilya, sa matag Subuanon, sa matag lungsod diri sa atong probinsya sa Sugbo. Samtang gianunsyo ni Garcia karong adlaw pinaagi siyang Facebook Live nga nisugot na si Department of Transportation kon DOTR Secretary Arthur Tugade nga makabiyahe sa major roads ang mga PUJs basta lang nga dili kagang-kagang o gubaon ang gamiton nga di pasahero ang jeep. Ang among sabot ni Secretary Tugade, akong ipaabot karon ang akong sulat kaniya nga naghangyo nga makabalik kamo sa pagpadagan sa inyong mga ruta. Iya kana karon nga gihulat og basin ugma o Miyerkules ba mahimo na. Ayaw usa mo diretso, feeder roads lang usa mo ha. Maghulat kita og formal nga announcement. Sa laing bahin, nahibaw-an ni Garcia nga upat ka PUJ Operators Cooperative ang nag-ungot nga loan application sa usa ka government bank. Gani atol sa tigom daghan ang mipadayag sa ilang yangungo ngadto sa gobernador. Tungod ana, gihagit ni Garcia ang duha ka government banks nga mao ang Land Bank of the Philippines ug Development Bank of the Philippines nga mangita og paagi nga matabangan ug dili lisod-lisoron sa maong mga bangko ang mga kooperatiba. Dugang ni Garcia nga dalion ang proseso og paspasan ang pag-aprobar sa mga loan application aron sa higayon nga tugutan na sa gobyerno mga modernong jeep na unya ang makita sa mga kadalanan. Tabang mo sa atong mga drivers, dili ni nato lisod-lisoron. Naamong gyoy available nga mga units na. Nganong dili man kamo government banks man mo ang mangitag paagi nga
kanang gitawag ninyong financial projections, ang mayo gali hinuna na pangitain ninyo pa og even easier terms. Nga kung maunang interest, mahimo ba na paubsan? O kung mauni ang repayment period, mahimo ba na patasaan? Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.